Kasinyang bitan. Adi ba ka rin? Kanini. Oo. Kanini. Nagrat pa ka rin. Oo, ha? Kama ka rin paon. Kini kidag kog tikang ay isda ani no. Ikala din natin. Butan na, butan na. Doy! Na isda! Wa magtingog. Na ana. Di basta dagko kunog tikang kay isda ana. Kay klaro ala din di na magtingog. Madto ko ron. Di day mamuhag ingatan day. Ha? Ha? Oh. Nanang arta doy. Panuhot. Kilo-kilo ba yung gatan ko? Tag ko ay kumpara ni Ali 320. Oh, ako rin patimbang ato. Lalo po isda at gigampaw. Wala bisa manabot sila sa Hermian kay kuan. Pero sana na po, nagkatatos na yung Lunes. Budugay na. Tagtad na. Kawaan na yung malangri o panggagmay. Mamagod kayo kuhaan. Ay, kanang paon. Di, naaman, pero uso manggod o kuan. Panagko. Wa pamaston niyo. Ang dungaga ng datong gigampaw. Domingo, Martes, hanggang Sabado. Sige, bye-bye. Ikaw ang akong gugma, ning kasing-kasing ko karon, usahay nagmasulubon sa takna nga ikaw di ko masudon. Ikaw ang akong landaman sa adlaw gabi, ang handurawan busa gugma, ayaw og talikdi kay magsubok king dughan, tungod ikaw ra ang tanan. Palabas mga oras guys. Og ikaduha guys, kinahanglan jud ta nga mo exhale, inhale, exhale, inhale. Utong-utong sama sa pagkanta guys, kay usa po na sa mga exercise nga atong gikinahanglan sa ato ang lawas. Ni ana si Mr. guys sa atong sugaton. O unsay huli rong, uy, kaya na kog si Bert, ikaw din Alex. Hala, iaan naligi kag si Papa Alex. Jesus, yung tiguang na, di naman kaklarog to as layo.
Naisda anak Bert. Wa pa mas tunyo. Unsa man to namukot? Bert? Adto kuno ta tong wa pa mas tornilyo? Hilom-hilom man ni ang bana guys. Basin og ambot unsa kanin awa kay isda ani murag mauwa mo tangutana. Ato lamang dungawan. Isay ra ba di ni magtingog? Kapangutan na ba? Awa day isda. Wala kay isda uwat kay gipungtan man ka? Oo. Usa ka buok? Ah, ha? Sumar ko nung kanya. Ah, ni kuan si Umar. Mo tong gidang Alex. Sa tupaw jamo day nabilin ani. Ano itong tasyo ng buk? Mo lagi ako. Alben, apa si Alben? Na ako ni usa. Gipaanhi lagi ko ni ja kay ako ko ni papatingbangon siyang isda kay isakitag tiyan. Ha? Sakitag tiyan. Oy. Tar Ako itong gisiguro utot pero di agoy. Og iutot di ay mawa din na sakit sa tiyan. mawa. Good. Diha. Dautan manghangin ng sakit sa tiyan. Ah. Kinig utot ni mo ana, mo ginhawa imong lubot. Oh. Pag ginhawa sa imong lubot, awa na dahil sakit sa tiyan. Unya pag utot di ba magdag tahop-tahop? Oy. Oo na, delikado ka ta. Ha? Mochi magdag tahop-tahop og ipugos ni mog utot. Aga. Bantayan pag kay basik magtag. Magdag tahop-tahop. Kasagaran ra ba dyan na kanang practice ug utot-utot. Aga. Hala, wa para ba ko katak kag ininit pero dinungag to ana. Swerte. Ah, ni ara jud di ay oh. Wow, thank you. Isda ni Aladdin, guys. Sa akong panganay nga anak, guys, diya. Wow. Da. Kitaan lagi, oh. Salamat tas Ginoo guys kay dunay kaloy. Gahapon di ba ija gahapon Bert? Bert. Aladdin ba gahapon diha ba? Ah, murag zero siya gahapon. Aw oo. Diha man di ay. 8-12. Ako'y gadawat. Sus, ning tiguang nata no, di nata kahinomdom. Di nata kahinomdom. Salamat gihapos Ginoo guys kay do natay kuha. Bisan tuog sa mga bata ra ni guys, pero lipay gihapon si mama. Sige. Gusto ko yan natin mo kag buang paginawon. Nga naman dyan na magyaw-yaw man dyan ta din sa kuan, social media. Kaya di man na sila kay bao, kaya tuwara man sila sa ilaha. Oo. Hilom-hilom si Bert ba? Pero okay ra god. Kadungog ko singit-singit ko. Balik-balikon ra man og istorya ba?
Dili layo sa among nahimutangan guys. Doon na po'y usa ka mananagat guys, oh. Kung taga dis ani guys. Namukot. Daghang bag kuha tay. Libre na naikuha oh. Uy, kuha man de mga bugaong, bugaong libre na gadjamo oh. Kana pa bay paliton? Na mahal damo na Is- Tabi tay taga disa ka tay. Sibaw. Kansibaw? Manis tatay o ta Kansibaw. Mani. Undoy. Oh yes, sa una kamatngon ko. Mayo kay nakaunahon na po ka og kanang buhat og paragat tay aron din nakampat sa merkado. Ano na ki okay ra man eh. Walang ba? Murag sideline ra man tingani mo na kay makapanarbaho pa man kag adlaw. Oo. Kay buntag saya di pa mamahaw managat. Nanay isda makuha. Oo. Pagkahapon pon inig ulit trabaho. Tak-tak po karidyo. Makasuwa na pod. Namaw gabili nakakuha mo sa kilo. Natiaw. Pila pa'y puhunan na imong pukot tay. Tag 2,000 palitan ang banata. Usang banata. Oo. Masag din na laman. Bawi lang pa. Bawiin man lagi. Kana di mo na mapalit og 300 na imong isda tay. Dili lagi. Kasarang puhunan. Pero na eh. Oo. Dire, salamat. Sige. Duty pa ko. Mao. Di alkansis tatay. Makakuan pa siya sa iyang pamilya, hatag pa siya og panodan siyang pamilya guys. Gawa sa manarbaho pa siya. Usa to siya sa nga empleo sa dakong tindahan rin sa Valencia guys. Nalagi di pa man lagi oras ng trabaho. Kadlawon pa kuno siya guys. Nanagat na. Karon kating pamahaw na guys, ni uli na pod siya kay mo duty na pod. Tiaw ba? Una-una ni tatay no. Dublikajod. Dublikayod. Gawatas ng labasiro ani guys kayo pamandiha nanugmod na ang tanang mga mananagat guys pero wa pa diha gamong labasiro. Atong hulaton guys. Mintras guys nga pa diha gamo ang labasiro. Kanta-kanta go salamat ta. Usa nis paborito nang kanta sa bata-bata pa ko guys. Ikaw pa rin ang susundin ng puso ko pagkat ako'y alipin ng pag-ibig mo. Taksil ka man sa sumpaan, ikaw pa rin. Sinasaktan man ako, ikaw pa rin. Lumuha man ang puso ko, nagdaramdam, ikaw rin ang mamahalin kailan pa man sa buhay ko. Ikaw lamang ang siyang tanging alin.
kaya ngayon pag-ibig ko ikaw pa rin. Tambakan na po na utro kay og dili lagi tambakan, pastilan. Ora galabog ra tag kwarta. Kay kung magkugi laman. Hotel. Nada Hindi dunggo. dunggo sila tanan. Ko apa ganito to ah? Dati mga Ton! Ton isda! Agay, wak mama. Wak mamati. Kumana ko patimbag isda ni Aladdin, guys. Tugnaw. Tugnaw dyan yung dapling suba, oh. Kani bang maubog tag suba, guys. Bugnaw ka adyo, oh. Mabitan ka jacket-jacket ko, guys. O, mara ko ako ang pagpasilip ninyo, guys, sa ako ang vlog. O, pasensya na mo, guys. Mara pilingaw na ko karong buntaga. Gawin mo yun, guys. Bye-bye!